Hello guys, welcome back again to our YouTube channel. So today, as you can see, nagasuaso ang among bingka. Nagluto mi og bingka. Kinakusgang snacks sa probinsya. As you can see, nagpahit tagwil sa dahon para atong bingka dili mo tapot inikuso. Kaning bingka is one of my kanang di bito no makalimtan nga recipe kay kani jud ang paborito nga recipe nga lutoon sa akong lola sa katong askil pa siya mo jud niyang kalingaw gamon karanay occasion or kanang kalag-kalag nga time. Then ako pod nga sipat nga bata sa una magsamok-samok. Hahaha, by the way, di kumpleto ang luto ni Lola sa una ugwa ang sipat nga bata nga si Marby. Singhagan na lang ko ni Lola kay di ko muhawa. Kay gusto ba ko akig-akigon man. So, mao nang kasab-an karon magtakang na ta sa ato ang bingka. Wait na ta, maghuwat na lang ta na 20 to 30 minutes. 20 to 30 minutes ang pagluto na kay gagmay raman siya nga hula. Then, while kaduro kung butang anang pabukaw nga tubig init mo, kakalingaw og pagukbot si mother nga idikit-dikit pa daw kay pwede pa patungan. So, biskat ako na ko ako ana po nga bihag balik kay gipunan. Kaghuman sa 30 minutos mauna ni ang bingka. Luto na ang bingka, ready na ni si Jahaunon sus pagkaarang jamong inita. Di masikop. Just a day or maybe two since I last saw you.